Adunay dugang 7 ka mga bagong kaso sa COVID-19 dinhi sa Dakbayan, Sugbo. Kini gipahibaw ni Cebu City Mayor Edgardo Labella sa iyang social media account pasado alauna karon ng hapon. Hinungdan nga may 173 na ka mga kaso sa COVID-19 dinhi sa Dakbayan. Ang nadugang usa ni gikan sa Fishport sa Barangay Suba, duha sa PDL sa Cebu City Jail, laing duha gikan sa San Antonio, Calamba, usa sa Katipunan, Labangon o laing usa sa Barangay Hipudrumo. Tungod sa pagdaghan sa kaso, nakadesisyon usab ang mayor nga iuswag ang pag-apod-apod sa ngadto sa house to house sa financial assistance sa mga alang sa mga senior citizens dinhi sa Dakbayan, Sugbo. Gikatakda unta karong Sabado, Abril 25 ang schedule sa sugod na pag-apod-apod sa mga financial assistance. Apan matod sa public advisory sa Cebu City Government nga usa kini kalakang aron di gyud mataptan sa COVID-19 ang mga senior citizens ingon man mga empleyado sa City Hall.